Sa pagsud sa bagong tuig, yan napuno sa mga panghinaot. Ang mga nasunugan sa Barangay Dulho, Fatima, gahingpit na sila makabangon sa ilang ginangatan. Kinihuman gilamoy na kung kayo ang ilang mga ripay niadtog yung adlaw sa Pasko. Anang report ni Nico Serino. Sayo kaganihang buntag, giandam ang gym sa Barangay Dulho, Fatima. Gilimpyuhan sa mga personnel ang hawanan ni ini. Dayon mi set up og mga lamesa alang sa kaon. Pagkataod-taod, nangabot ang pipila ka mga gi-order nga lechon. Dunay mi sponsor alang sa Christmas gathering sa mga nabiktima sa dakong sunog sa maong barangay. Ang panagsaw, gihimo kaganihang udto aron mapaambit sa mga biktima ang diwa sa Pasko ug pagsud sa bag-ong tuig. Mapasalamaton ang barangay sa mitabang kanila. Magsalo-salo mo, murag New Year, kuan, murag celebration kani kay para lang makuan malipay sa mga tao. Paniud to lang nga nag-andam og lechon. Samtang padayon sab ang pag-abot-abot sa mga hinabang alang sa mga nasunugan. Lain-laing grupo ang mihatag sa ilang donasyon nga gihangop nila pag-ayo. Toiletries kasi. Toiletries and mga used clothings. Used yun na siya, dili na siya inong naglalabay nga mga clothing. Sa pagsud sa bagong tuig, nang hinaot ang mga nasunugan, maabagan sila sa ilang pagbangon, labi na sa pagsugod ug bag-ong kinabuhi human sa trahedya. May lami og lawas, kaming tanan, o pamilya. Nautunta nga matabangan dami dali nga makabarog sa among balay. Marag yun ang pangayo, madali ang balay. May naglawas akong mga apo, akong mga pagumangkon. Marag yun na. Pag-unsa man karon ini gihagtok sa alas 12. Wala dong. Anira mami dini. Anira mami dini. Parita nagkarutot ang mga bata. Maura, o gina na. Aligre gihapon? Aligre gihapon. Ay, happy lang gihapon sila. Nico Sereno, Balitang Bisdak.